Malipayong Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Nabanhaw si Jesus. Mao kini ang saad sa atong Ginoo nga dili lang siya magantos, pero sayang pag-antos mamatay ug unya mabanhaw siya. Busa ako moingon, malipayon nga kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw. Alleluia, alleluia. Karong adlaw mao ang unang adlaw human sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. O sa dili pa kita mo padayon, mo greet usa ako nga belated birthday greetings ngadto ni Father Jason Panagiton, ingon usab ngadto ni Father Vicente Mandaya. Si Father Jason Panagiton, misaulog siyang birthday natong Abril 3, Biyernes Santo, Abril 3. O si Father Vicente Mandaya, misaulog siyang birthday kagahapon, Domingo, Abril 5. O karong adlaw, ako pong birthday greetings ngadto ni Father Ernest Kulanag, ang kura paroko sa Macalibre Alto, Lupisaina, Misamis Occidental. Ako po nga greetings sa Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Sandy Comita nga mao ang kura paroko sa Saint Francis Xavier dinha sa Lupisaina, Misamis Occidental. O ako po mangyo ninyo nga inyo akong iampo sa ako nga ika-43 nga kasaulugan sa akong pagkapari sa akong priestly ordination anniversary ugma Pitsa 7, Abril 7, ika-43 na nako katuig sa akong pagkapari. Busa ako maghangyo kaninyo nga iampo usab ako ninyo aron ako adunay spiritual strength nga mupadayon sa akong pagpang-alagad. Karong adlaw sa ako nang gikaingon, di na ko kalimtan ang akong pasalamat ngadto ni Sir Carmelito Hiray nga mi paambit o usa ka sako nga bugas, 25 kilos. Ingman usab ako nga pasalamat diay sa midalit o pamahaw nako niadtong Abril 3, Biyernes Santo, human sa Stations of the Cross, gikan sa Banyadero hangtod sa ngadto sa golf course sa Bagakay area. Akong pasalamat sa mihatag sa pamahaw si Honorable Archie Romero, ingon usab sa iyang kapikas si Honorable Barangay Captain Madam Romero. Salamat kayo ninyo, Banay Romero, sa inyong pagdalit sa mao nga pamahaw o uban kanako ang mga kaparian sa Banyadero, Father Cody Sarinas, Father Michael Sinugbuhan, ingman usab si Father Jerry Lawrence Tautuan. Salamat kayo ninyo o ako usab nga pasalamat sa casts sa tanan nga mibulig nga mihimo sa drama bahin sa Way of the Cross. Karong adlaw sa ko nang gikaingon, mao ang unang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, adlawng Lunes, ug ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Ang mga babae midali pagbiya sa lubnganan nga nanghadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug padtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug ilang gisuginlan ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga punuan sa mga Hudiyo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta og giingnan, ipanugilo ninyo
nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, salamat kayo sa mga matuohon sa Archdiocese sa Osamis, sa probinsya sa Misamis Occidental, sa inyong pagtambong sa mga balaanon nga mga adlaw diin atong gihimo ang mga ritual bahin sa atong pagtuo, sugod sa mga pangumpisal, hangtod na sa pagbindita sa lukay, hangtod na usab sa pag-Stations of the Cross, paghugas sa tiil, o ginguman usab pagbindita sa bag-ong kalayo o bag-ong tubig, hangtod nga miabot kita sa gitawag o Alleluia, ang mga kabataan nga mikanta og Resurrexit Alleluia. Ipasabot na nabanhaw siya, maglipay, Alleluia, Alleluia. Mao kini ang nakaanindot sa tong pagtuo. O busa ako mapasalamaton sa mga miduyog o mapasalamaton natong tanan kay ato man gyud nga gipuy-an ang atong pagtuo. Ang atong ebanghelyo karon sumpay sa ebanghelyo kagahapon sa buntag. Atong hinumduman nga ang mga babae miadto sa lubnganan. Sila si Maria Magdalena, si Joanna, o si Maria inahan ni Santiago. Ug sila nakakita nga wala na didto ang lawas sa atong Ginoo. Ug ilang nahibalgan, sila kahibalag sila sa duha ka lalaki. Ug maunay kadto ang duha ka anghel nga mingon kanila nganong nangita pa man kamo sa buhi dinhi sa mga patay. Ipasabot nga ayaw pangitaan ninyo ang mga buhi dinhi sa lugar sa mga patay. Nindot kini nga pagtulunan o gapakita kini nga ang duha ka anghel nga mipahibalo sa mga babay nga sila kinahanglan nga mutuo nga adunay pagkabanhaw. Dinhi sa ebanghelyo miingon nga nangahadlok apan nangalipay sa dihang ilang nakita nga nawala na ang lawas sa atong Ginoo. Nangahadlok ug nangalipay. Nangahadlok tingali tungod kay kulang sila sa pagtuo. Ang ilang kahadlok tingali gibasihan nga tingali gikawat ang lawas sa atong Ginoo. Nangahadlok sila. Apan nangalipay tungod kay nahinumdo usab sila nga ang Ginoo misulti nga human sa ikatulo ka adlaw sa iyang paghigda dinha sa lubnganan siya mabanhaw. Kini gapakita nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tawo, nangalipay sila kay ila magyung nasinati ang kamatuoran sa gisulti sa atong Ginoo. Pero moari kita sa duha ka anghel nga galingkod unya misulti nga nabanhaw ang atong Ginoo. Sa balaod God ni Moises sa mga Hudiyo, kinahanglan kung ikaw gustong muhatag o usa ka pagtulunan, usa ba hinuon ka testimonyo, kinahanglan nga buhaton kini sa duha o tulo ka tawo aron adunay saksi sa imong gipanulti. Mao na nga duha ka anghel ang gapakita o misulti kanila nga nabanhaw na ang atong Ginoo. Unya nindot ang nakanindot ani kay ang una gyud nga gisulti sa atong Ginoo mao man gayud ang pag-ingon nga ayaw kamo kahadlok ang kalinaw magauban kaninyo. Ang una gyud gisulti niya nga peace be with you. Ang kalinaw magauban kaninyo. Ako ning gisulti tungod kay dako kining kahulugan
sa atong kapanahunan karon. Ang atong kalibutan anaa sa krisis sa kalinaw. Wala kitay kalinaw, nahadlo kita tungod lagi sa miulbo nga gubat tali sa Amerika ug Iran o ang Israel mitambayayong usab sa mao nga gubat, mitambayayong sila sa Amerika. Mao na nga gubat sa Amerika, Israel batok Iran, gubat usab sa Russia batok Ukraine. Hangtod karon wala pa gayud mahunong ang maong gubat. Hinaot nga ato yung nga iampo ang kalinaw. Mao man bitaw nga ang Archdiocese sa Osamis mipagula gyud og usa ka pangalyupo pagampo alang sa kalinaw. Og importante kini nga balik-baliko nato ang pag-auhag nato nga mga katawhan sa Misamis Occidental nga muampo gayud kita sa kalinaw. Sa ako nang gikaingon sa diha nga misugat, sa diha nga si Jesus mipakita sa tulo ka babae, ang una niyang gisulti mao gayud ang kalinaw magauban kaninyo. Ang kalinaw nga gikan gayud sa atong Ginoo. Ana may kalinaw nga kini maghilom lang ta, pero di mo gyud tinuod nga kalinaw. Namay kalinaw kung dili lang gyud ta mo batok og pulong batok sa usa ka tawo. Naay kalinaw pero dili ka na mao ang matuod nga kalinaw. Ang matuod nga kalinaw mao ang kalinaw nga atong huptan kay kini gasa gikan sa Dios. Kung kita makadawat sa maong kalinaw, nindot gyud kaayo ang atong pagabation. Ug mao kini ang gisulti sa atong Ginoo ngadto sa tulo ka babae. Ang kalinaw magauban kaninyo. Unya sa diha nga nakaila sila sa tingog sa atong Ginoo, mihapa dayon sila o mihikap sa mga tiil ug misimba kaniya. Nindot kayo kining pagpakita sa tulo ka mga babae. Diha misimba sila, mihapa sila sa tiilan sa atong Ginoo. Ilang gipakita ang ilang pagtahod, ilang gipakita ang ilang gugma ngadto sa atong Ginoo. O diha giingnan sila sa atong Ginoo, ayaw kamog kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug padtua sila sa Galilea. Diha ang atong Ginoo mihatag og usa ka mandato nga gisangon kanila isip ilang misyon. Ang misyon mao nga sila musulti sa mga apostoles nga muadto sila sa Galilea kay ang Ginoo makikita kanila. Hindot kayo kini ba nga kining in every encounter with the Lord there is always the giving of the mission. Mo ginay atong hinumduman. Kung kita makahibalag sa Ginoo, aduna gyud kitay misyon nga ihatag kaniya alang sa atong isig katawo. Muna nga ang kinibang pagdawat di ay sa kanabitang responsibilidad, misyon kana. Muna nga ang ako yung awhagon dapito ng mga ginikanan nga ilag yung hatagan og responsibilidad ang ilang mga anak kay kini pagpakita nga ilang gihatagan og misyon ang ilang mga anak. O kung mobalik kita sa mga kababayan, daghan sa atong mga igsuong mga babae nga gahimo gayon og misyon. Misyon pagkakatekista, misyon din sa Family and Life Movement, misyon din sa Vocation Committee, ang misyon nga magdala sa kamatuoran nga si Jesus nabanhaw. Sa diha nga si Jesus mipakita sa tulo ka babae, iyang giingnan ang tulo ka babae nga ayaw kamo kahadlok, adto ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Atong makita nga ang tulo ka babae gihatagan og misyon. Ang misyon nga magdala sa kamatuoran nga si Jesus nabanhaw. Ang misyon nga nagmagdala sa kamatuoran nga si Jesus adunay pangandoy nga magkikita kanila physically didto sa Galilea. Ngano man yun nga didto man sa Galilea ang ilang panagtagbo tungod kay didto sa Galilea
nahimugso o misugod ang maong bukasyon sa mga apostoles ug didto usab sa Galilea lig-unon sa atong Ginoo ang ila nga bukasyon pinaagi sa paghimamat kanila sa nabanhaw nga Hesus. Ang mga babae gihatagan og misyon sa kamatuoran nga magdala nga musangyaw sa kamatuoran. Pero atong mabasa usab dinhi ang mga sundalo nga namauli og sa syudad ug ilang gisuginlan ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo unsa gitudlo sa mga kadagkuan sa mga pari. Dili kamatuoran kay ilang manggiingnan hinuon ang mga sundalo nga ayaw kamo kahadlok. Ang mga sundalo gisubornuhan nila og daghang kwarta og giingnan ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Nindot kay no? Si Jesus mihatag og misyon sa mga babae. Misyon nga musulti sa kamatuoran nga si Jesus nabanhaw. Ang mga kadagkuan sa mga pari mihimo usab og lakang nga muhatag ang mga sundalo og usa ka bakak nga pagtulunan bahin kang Hesus nga ang mga iyang mga disipulo miadto og mikuha gikawat ang iyang lawas samtang nangatulog sila. Nindot kay nino kada bitawng si Jesus usa ka leader nga gahatag o maayo nga panig-ingnan, nagsulti sa kamatuoran, naghatag og misyon aron ipakaylap ang kamatuoran. Ang mga kadagkuan sa mga pari mihatag usab og kasuguan, pero ang maong kasuguan usa ka bakak nga ilang isulti nga ang mga disipulo ni Jesus miadto sa diyang gabi na ug ilang gikawat ang patayng lawas sa atong Ginoo. Puros mga leader ug si Jesus usa ka leader nga matinud-anon ug wala magsulti og bakak. Samtang ang mga pari leader pero ang ilang gipuy-an mao ang pagpamakak. Murag mao pud ni ron sa atong kalibutan no dinhi sa ato karon nga nasod nga anaa ang uban nga mga congressmen o congresswomen o uban nga mga senador nga unta sila mga leader pero usa ilang gipakaylap ila sa sobra nga politika ila nung gidipinsahan ang mga kawatan, ang mga corrupt nga mga opisyalis. Ngani hangtod karon wala pa mga na priso. Ana si kining senador kanhi senador Bong Revilla. Pero hangtod karon wala pa man siya hukmi gyud. Wala pa may gipakanaog nga hukom. Mao ni nga kanang lain jud kaayo ang atong nasod karon. Naa ang graft and corruption. Gani giingon man nga murag kita ang murag number 3 o number 2 nga corrupt nation in Asia. Nya makaulaw kayo na nya ang problema kay ang naa man gyud sa kinahitasan sa poder mao man gud ang nagpasingulo sa korupsyon. Mo na nga lisod jud kaayo. Ako ning gisulti tungod kay atong gi-contrast the leadership of Jesus which is based on morality, on truth, the leadership of the high priests which is not the leadership of the high priests which is not grounded on truth. Kay ilamang ipamakak, ilamang gitudluan ng mga sundalo nga mamakak, kini dili maayo. Mao na nga kini pagtulunan usab sa atong mga leaders nga kinahanglan gyud ato gyud nga dapigan ang kamatuoran, ato gyud dapigan si Hesus, dili nato dapigan ang mga kadagkuan sa mga pari nga bakakon o hinaot nga mao kini ang atong puy-an. Unya
Sa katapusan, mingon dayon ang mga kadagkuan sa mga pari nga ay mo kabalaka kay kung mahibaw-an kini sa gobernador, kami lay mag-igo unsaon na mo pagsulti ang ayaw ka mong kabalaka nga gidawat sa mga gwardiya ang kwarta o ilang gituman ang gisugo kanila. Naagyud ang korupsyon sa istorya karon dinhi, naagyud ang korupsyon. Ang mga kadukuan sa mga pari nga gadala og bakak, gihatag ang kwarta ngadto sa mga sundalo nga mga corrupt usab, o dinhi ato gyud nga nasinati nga ang korupsyon naa gyud ay sa tao. Ang importante mao nga kita moingon no to corruption. Duna gyud freedom ang tao nga mo himo sa maong desisyon nga moingon no to corruption. Unya hinaot nga kita makasabot niini ug ato yung puy-an dapigan ang kamatuoran. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kat sang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab akong pasalamat ngadto ni Ma'am Panunsyalman sa bugas nga iyang gihatag, ingman usab ngadto ni Sir Carmelito Hiray sa bugas gyapon nga iyang gihatag, ngadto usab sa mga mitabang dina sa kuta nga mihatag og mga snacks sa atong mga batan-on nga mihimo sa tiniblas o mihimo usab sa pagpang-alagad. Dili nako sila masulti ang ilang mga pangalan kay ang ilagod nga gipanulti nga isekreto lang. Pero sa akong nahibaw-an, ang Eagles Club ingaman usab dunay nang hatag og tubig, dunay nang hatag bottled water, dunay po nang hatag og free nga kape. Muna nga salamat kayo ninyo mga manggihatagon. Nalipay ako kay kini pagpakita manggayon sa atong pagtinabangay ug nagpakita kini nga kita aduna gayoy generous heart. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga atong puy-an ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang pagpakita nga atong puy-an ang kamatuoran. Mao kini ang kasuguan sa atong Ginoo. Ug kung ato kining mapuy-an, ato pod nga nadawat o kita usab adunay paglaom sa pagkabanhaw. Duna may pagkabanhaw ang tanan, ang uban mabanhaw nga adunay kinabuhing dayon, samtang ang uban mabanhaw apan silutan. Hinaot nga atong pilion nga puy-an ang kamatuoran. Sa katapusan, mohangyo usab ko ninyo tungod kay ugma Abril 7 mao man ang ako nga ika-43 katuig nga pagkapari. Giordinahan ako ni adtong Abril 7, 1983 ni Obispo Jose Maria Querejeta, CMF DD, dito sa El Pardo, siyudad sa Sugbo. Hinaot nga inyo akong iampo. Ako pagyapon nga mahanduraw ang akong ordinasyon. Salamat Ginoo ug salamat ninyo nga hangtod karon giatagan ninyo ako bili isip sa inyong pag-ampo ngadto sa Ginoo nga ako bisan sa akong pagka dili takos apan gigasahan ako aron ang maong gasa ako usab nga ikapaambit sa uban. Salamat sa Ginoo, salamat ni Obispo Jose Maria Querejeta, CMF DD, Obispo sa Basilan kaniadto, ug salamat usab sa akong mga ginikanan nga mitaliwana, si Papa Ireneo Abatayo Humuad ug si Aurelia Sarmiento Humuad. Hinaot nga
mubulig kamo kanako ug inyo usab ako nga ubanan sa akong mga pag-ampo. Salamat kaayo ninyong tanan o ako usbon ko gapasalamat jud ko sa Ginoo sa akong pagsaulog sa ika-43 katuig pagkapari ugma Abril 7, 2026. Salamat sa inyong pangamuyog pag-ampo alang sa ako nga Presbyteral Ordination Anniversary. Magpadayon kita nga mag-inampo ay kaya ang pag-ampo mo'y kusog nga magdala ka nato ngadto sa dalan padulong sa gingharian sa Dios. Malipayon nga Pasko sa pagkabanhaw. Alleluia, alleluia. Jesus is risen. Padayon kita nga mag-inampo ay sa usag-usa. Ako po diyang ipahinumdom nga ang ato karon dili na nato iampo ang naandan nga Angelos kundi atong iampo ang Regina Coeli, ang Reyna sa langit paglipay, mao kini ang puli sa Angelos tungod kay niining period, niining pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang atong ampuon mauman ang Regina Coeli. Muna nga dili na nato gamiton ang Angelos muna, ato usa nga iampo ang Regina Coeli. Padayon kita nga mag-inampo ay o ato gayon nga hatagan o maayo nga pagtan-aw ang atong espirituhanon nga kinabuhi, talikdan ang pagpakasala kay kun kita mohimo niini kita anaa sa dalan padulong sa pagkabanhaw uban sa atong Ginoo. God bless natong tanan.